Hi guys, good morning. It's your boy Aritoy. Yeah. And for today's video guys, ubani ko ninyo schedule sa among sakyanan karon guys for maintenance. So muadto ko karon sa Toyota. So sa di pa lang kumadto guys, mapit sa ko sa gas station sa Costco. Karon diri sa mong dapit kay gaulan-ulan no. See you later guys. Punta ako sa gas station. Guys, man ako pagas and karon padulong na ko sa Toyota and magbiyahe ko 30 minutes guys. So kita-kits mamaya guys. Peace. For the RAV? Yes. Okay. You can wait here? Mm-hmm. Okay. And we'll make sure we pull it up. Awesome. Okay. Keys in it? Yes. Perfect. Make yourself at home. Okay, thank you. Alright guys, nangako diri no. Paabot lang ko. Wala po siya naingon o pila ka oras, pero sa gara diri pag magpa-maintenance mi mukabat og mga iska oras kapin. Yarang kape guys. Medyo giduka ko guys mo nang ngapi sa ta. Balhin ko lingkod diri guys kay kita man akong sakyanan ko diyo. Tapos samtang gahulat ko sa sakyanan nga mo man coffee and YouTube tanaw ko mga camera review. So, nauman na guys. Mas parang papel. Maintenance niya kay kuan tire rotation. Tapos, i-change po nila ang mga air filters. I-check po nila mga brake. Moro to guys, okay na. Uli na ko. Narakon to sa kinan guys. Ubiyahin ako pa uli. So, kita-kits na lang sa balay. Yeah! Yo! Abot na ko sa balay guys. Ulan ng gihapon. Ay, thank you Lord. Abot na ko sa balay. Hi! Hi! Langga Lucas! Uh-oh! Why are you crying? Say hi, oh. Say hi. Say hi. Hi. Yeah. Say yeah. Okay. It's your boy Aritoy.
Peace and I'm out.